is something nga magabutang nimo sa posisyon nga imong pilion ang Ginoo or ang sa kalibutan. Most likely kung aduna kay gugma or ka ikog basta so to maikagon ka sa imong pagkadato, mahulog ka sa temptasyon, mas pilion nimo ang sa kalibutan. Okay? Ang gugma sa kwarta mahimo nga ikaw magpili sa pamaagi sa kaaway. Mao na nga ikaw mahulog. Everybody say mahulog. Mahulog sa pagsulay o na. Ikaduha, ikaw mahulog sa litag. Okay? Mabitik ka. Mura siya kanang device, kanang bitik, nami bitik diri para sa ilaga, para dakpon ka. Mahimo siyang bitik nga ikaw madakop diha sa mga buhaton sa atong kaaway. Ikatulo, mahulog ka sa mga binuang o mga makadaot nga mga butang. Everybody say binuang o makadaot. So tulo imong kahulugan. Mahulog ka sa temptasyon, sa panulay. Kaduha, mahulog ka sa litag sa panulay o sa yawa. Katulo, mahulog ka sa mga binuang o mga makadaot nga mga butang. Mao nga ang imong unang tinguha, unta mao ang pagsunod sa atong Ginoong Dios. Dili na ta angay nga mo tinguha pagkadato. Kung mo tinguha ta mo obey sa Ginoo, ang Dios ang bahala mo panalangin nimo. Kung ikaw magatinguha nga mo sunod sa pamaagi sa Ginoo, ingon ang Joshua 1:8, you will be prosperous and successful. Resulta lang ang pagkadato, ang pagmabulahan sa imong pag-una o sa imong pagsunod sa mga sugo sa Ginoong Diyos. Amen? So karon bahin sa kwarta, ang atong responsibilidad, atong i-honor ang Ginoo, atong sundon, atong tumanon ang gisulti niya sa iyang pulong. Amen? Amen. Bahala ng Diyos mo padato nato. Siya ang bahala ana. Ang atong responsibilidad mao ang pagtuman. Kita matsinobtanon diha sa atong Ginoong Diyos. Kung yun siya dadon ang ikapulo, unsa itong buhaton? Dadon. Ngayon siya nga muhatag ta, unsa itong buhaton? Muhatag ta. Unahon nato ang atong Ginoong Diyos. Og nasayod ko, sigurado ko kay mga kaigsuunan, kung atong tumanon ng Ginoong Diyos, sigurado ko matangtang ta sa kalisod, matangtang sa pagkautang, matangtang sa kapobrehon, ang Diyos magoy mapanalangin ka na to. Amen? Amen. Sige. Andama na mga kaigsuunan ng inyong ikapulo, maghatag diha sa atong Ginoong Diyos nga adunay pagtuman o pagsunod nga kita mahimong masinubtanon. Obedient. Everybody say obedient. Okay, let's pray. Ginoong Diyos, salamat sa imong pulong. Naga-warning ka kanamo nga dili kami nga mag-desire nga madato, kundili adunay ganansya sa pagka-Diyos nun o adunay kontento sa kinabuhi, Lord. But salamat Ginoo nga sa among pagsunod kanimo nga kami masinubtanon. Ikaw ang magapanalangin kanamo, Lord. Sobra pa sa among gihunahuna. O Lord, salamat sa pagdala namo sa imong ikapulo o among mga halad. Abri ang kalangitan, Ginoong Diyos. O ikaw ang magapanalangin, magbubo og panalangin nga sobra pa, Lord, nga dili namo ma-contain. Salamat kayo, Lord. Kini among gitanom o dalagi halad diha kanimo, adunay pagtuos sa among mga kasing-kasing. Kini among giampo sa ngalan ni Jesus ug ang tanan mo siya gatog. Nindog ta mga kaigsunan, dado na to nga adunay kalipay sa itong mga kasing-kasing. It's now time to give back to the Lord. If you are online, you may send your tithes and offering via bank transfer.
And here is the bank account's QR code. If you are on site, there will be ushers waiting for you. Remember, every believer is a disciple maker. Attention, Philippines! Get ready this November 27th. You heard it right. This November 27th in all 83 provinces across our beautiful nation. Join us for the Jesus Reigns Philippines celebration, now on its 12th year. It's time to dive deep as we cultivate an intimacy with the Word. Gather your family and loved ones. Wear Jesus Reigns shirt because this is a celebration for everyone. Encounter Jesus like never before. Worship, pray, raise His banner high, dance, and join hands with fellow believers as we celebrate one God, one body, and one nation. Jesus reigns. Mark your calendars for November 27th and be part of a nationwide movement. Let's come together as a nation and show the world that Jesus reigns. For more information and event details, visit us at www.facebook.com/JesusReignsPhilippines. The weight of the world is getting heavier now. Feels like it's far too much to carry around. And the weight of the world is getting heavier now. Feels like it's far too much to carry around. And each and every little time that you fall, start. The weight of the world is getting heavier now. Feels like it's far too much to carry around. And each and every little time that you fall starts looking like the end of it all. Somewhere hidden in the noise there's a truth, someone to believe and hang on to. And each and every little word that you hear, I pray that one thing would be so clear. With all those voices in your head, just don't ever forget that God's still good and He's still. He falls. The weight of the world is getting heavier now. Feels like it's far too much to carry around. And each and every little time that you fall starts looking like the end of it all. Somewhere hidden in the noise there's a truth, someone to believe and hang on to.
pagabuhaton kini sa Bugo City. So mubiyahe pa mi. So ang atong mga dadunon, mga angham, ang mga pangregalo, dadon nila pagka Domingo sa paghuman sa panimbahon, mubiyahe na sila parong Bugo para ila pang iplastar. Tungod niya na, muhangyo pod mi sa mga kaigsuunan nga musalmot sa pagtabang sa atong girace, nasa around 300,000 para sa ham. Ato magyud na nga gikuha nga tulubagon sa Ginoo nga kitay muhatag og 1 kilo nga ham para sa pamilya sa kapasturan. So wala na nako gihatag sa laing mga Chinese businessmen, pero ato na ginasukad-sukad pa. So muhangyo ko sa mga kaigsuunan nga naa sa Patigayon, tabangan ta sa pagpalit ni ini. We're raising 300,000 for atong gibudgetan around ang attendance nga ni confirmar nga mga bot 1,090 people. So we're still working on the number as far as kada pamilya ang hatagan. So muhangyo mi sa tanan nga tabangan ta sa pagpalit ani nga ham. Ang uban mga makahatag mo og pinasahi nga gasa nga espesyal, atong iparapol para napod sila ingon nga mauli. So ang ako pang giris karon ang bugas nga tag 10 ka kilo kada pastor. Unya ang groceries murag naa na to'y gamay nga linaw pero wala pa klaro nga confirmation. Ug ang pagkaon, around pila bali to? Murag 350 per head ang gipangayo dito sa Bugo sa mga catering. So nagsige pa ko grace food para ana. Pero ang sa ato as a church, we'll take care of the ham, and the Lord willing will meet that. Naana lang tayo duha karong Domingo appeal ug next Sunday will be the last 2 Sundays, and then mo order na ta sa ham para sa December 4. Okay? Ingna imong tapad, basig ikaw gamiton, ayaw lagyod imakuli. Amen? 300,000 ang atong tinguha nga tagbuon para sa pagpalipay sa pamilyas kapastoran. Sugod na daang Bantayan ngadto sa Bantayan Island, Camotes Island, nya gikan sa daang Bantayan hantod na sinatilan ang kapastoran. Ingon lagi sila niya, kaming taga Hinatilan mo biyahe pa mi ngadto sa Bugo. Akong ginan nga wa man ay pugsanay. Kung dili mo kaya okay ra kaayo. Kami ray mo kaon. Ingon sila nga ayaw pod. Mangita mig paagi. So, layo gyud siya biyahe, bali mo gawas nga murag 5 kutub 7 ka oras ang ilang biyaheon just to be there in Bugo. Nganong Bugo man pastor? Kay request ang taga Norte nga basig i-consider pod kay sa pipila ka tuig, sige na lang kunong sa Cebu. Last year pagkadungog nila nga sa Toledo gibuhat, hangyo pod sila. Kami na pod kay layo-layo pod baya mi. So makasulay po ning atong kaigsuunan nga mo, sila na po'y mabiyahe og layo. Pero sigurado na ko, sunod tuig, diri na gyud balik sa Cebu. Kay lisod kaayo ang pag-prepare. Nagsige matik-matik bahin sa kisay mudaan ni, kanus ang mubiyahe, asa na ibutang, lisod. Samtang kung ibutang na diri sa Cebu, mas dali para nato. Pero may na desisyon na sa kadaganan, so subay lang ta, medyo naali sakripisyong gamay. Ug tanang mo panalangin sa kapastoran, musulti og Amen. Hinaot atong tagbo ang tanan nga gikinahanglan. Unang Juan Kapitulo 2, 12, 14. Mga anak, nagsulat ako kaninyo kay gipasaylo na ang inyong mga sala tungod kang Kristo. Gisulatan ko usab kamong mga amahan kay nakailaman kamo kaniya nga diha ng daan sukad sa sinugdanan. Gisulatan ko usab kamong mga batanong lalaki kay gibuntog man ninyo ang yawa. Mga anak, gisulatan ko kamo kay nakailaman kamo sa amahan. O gisulatan ko usab kamong mga amahan kay nakailaman kamo kaniya nga diha ng daan sukad pa sa sinugdanan.
ug kamo usab nga diha ng daan sukad pa sa sinugdan, ug kamo usab nga batan-on gisulutan ko kay lig-on man kamo, ug ang pulong sa Dios anaa man kaninyo, ug gibuntog ninyo ang yawa. Amahan, tudloy kami karong kabuntagon sa mainiton nga panabot ug makahatag og sakto nga kausaban ug pag matuto kanamo nga makatubo kami ug makapangalag kami resulta sa among paghamtong sa mga po nga among madungog. Gamit ako Dios ng imong alagad aron ang imong pulong mapahimangno susama sa imong tumong sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan mosulti og Amen. Kabalo ta igsuono ang makausab ra gyud nato Ginoo. Ang makahatag kanato kausaban ang Ginoo ra gyud. Ang makahatag kanato mga kahibulong ang butang nga dili mauna-unahan sa normal nga pangutok, Ginoo ra gyud. So ang tanan natong mga paningkamot igsuon naghatag kini og luna para kita musalig sa mabuhat sa Ginoo alang kanato. Ani ata karon kay gusto tang makakaton sa Ginoo. Karong adlaw, the Lord willing, next week atong mapadayon ng atong serye bahin sa pagsabot sa gitawag nga ministry sa kagawasan. Pero karong taknaan nibati lang gyud ko nga atong pagalantawon ang gahom sa puong. Ang unsay igsuon? Atong lantawon nga naay mga pagpaningkamot ang yawa nga buntugon ta. Naay paningkamot ang yawa nga tangtangon ta sa atong pagigugmas Ginoo. Tangtangon ta sa atong mga paningkamot nga mawala ta sa Dios. Ultimo pastor, naani ana nga mga hulagway sa ilang kadaadlaw nga kalihukan. Unsa pa man kaha ang mga gimatuto sa Dios. So atong lantawon ang mga pipilaka, prinsipyo, mga pagtudlo sa Biblia aron ato gayong mabuntog ang kaaway, ang yawa nga gusto tang buntugon tungod kay nangalagad ta sa Dios. Pipila na ni kabulan, tulo na siguro ni kabulan nga akong gimeditate, tinahuna ampo ani kanus ama ni angayan Lord nga among pagatunan. Dibati ko karon nga Dominggohan nato ni pagasutaon ug mo park sa takadiyot sa atong serye sa pagsabot sa ministry sa kagawasan. So atong balikan ang pahimangno sa unang Juan kapitulo 2. Nagtudlo kini bahin sa kasinatian sa mga amahan ug kasinatian sa mga anak. Ang amahan gisultian sa Ginoo sa Biblia, gisulatan ko usab kamong mga amahan kay nakailaman kamo kaniya nga diha ng daan sukad sa sinugdanan. Pagabot sa 14, gibalik sa Ginoo. O gisulatan ko usab kamong mga amahan kay nakailaman kamo kaniya diha sa daan sukad pa sa sinugdanan. So atong makita nga naay duha ka butang gipahimangno sa Apostol Juan bahin sa amahan ug mga anak. When we talk about fathering or fatherhood, nagisgot kita sa mga tao nga nag-amuma ug nagmatuto. Gilantaw sa Biblia nga kung ikaw amahan nga nakailas Ginoo, ang una gyud nimong mahibaw-an ug nahibaw-an na unta ang butang sa Dios. Muna nga gibalik-balik sa Biblia, duha ka bersikulo sa unang Juan 2, bersikulo 13, gisulatan ko usab kamong mga amahan kay nakailaman kamo kaniya diha sa sinugdanan. Pagabot sa 14, gibalik niya. So ang amahan gihatagan og klaro nga panabot sa Biblia nga kamo ang unang nakasabot sa pulong sa Dios. Siguro pastor sa mga Israelita, tinuod sa mga Israelita. Pero kita nga nakadawat na sa grasyas Ginoo, gitingwa sa Biblia nga ang amahan maupoy magpabilin sa kasinatian bahin sa Ginoo. Dili pwede mo ingon ka nga ang ako lang asawa pastor, ang ako lang anak pastor. Dili mahimo.
Amahan man ka. Gitawag ka sa Ginoong amahan, gihimo kang amahan, gihatagang kag katungdanan nga amahan tungod sa tinguha sa Ginoo nga gikan sa amahan ang pagtudlo ngadto sa iyang anak. Ug tanang amahan mosulti og. So, ikaduha atong makita nagtudlo, nagpahimangno sa Apostol Juan bahin sa mga anak. Ang giklaro sa Biblia, ang mga anak ingon diri sa bersikulo 12, mga anak, nagsulat ako kaninyo kay gipasaylo na ang inyong mga sala tungod kang Kristo. Sa bersikulo 13, ikaduhang talata, gisulatan ko usab kamong mga batanong lalaki kay gibuntog man ninyo ang yawa. Unya, gipadayon sa 14, og kamo usab nga batanon, gisulatan ko kay ligon man kamo, ug ang pulong sa Dios anaa kaninyo ug gibuntog ninyo ang yawa. Kaduha gisulti sa Biblia nga ang mga batanon nibuntog sa yawa. Ngano? Kay gi-assume nga ang mga amahan nagtudlo sa ilang anak. Kay sila may nakibaw. So tudloan nilang mga anak ug ang mga anak nga nakahibalo gikan sa ilang amahan maoy mo buntog sa yawa kay sila ang naay kusog. O gibalik-balik kaduha sa duha ka bersikulo nagsunod ang paghatag ug pagduot sa pangunahuna nga ang mga batanon anaay kusog ug sila ang mubuntog sa daotang tao o mubuntog sa lihok sa yawa. Subot pa sa butigsoon padung ta ngadto sa gahom sa pong. Buot pa sa butigsoon nga gipakita nga naa gyud tay gitawag nga pakigkumbati. Naatay struggle. Ang atong struggle is not about flesh and blood, giklaro na sa Epeso. Apan ang buntog sa yawa maoy dili nato malikayan. Kay naa man siya para tawag tangon sa panabot, pagpangalagad ug pagpailawom sa Ginoo. Unang Juan 5:4, Apostol Juan gasulti, kay ang tanang anak sa Dios makabuntog sa kalibutan o gidaog na nato ang kalibutan pinaagi sa atong pagtuo. Ang tanang anak sa Dios unsa kuno igsoon? Makabuntog sa kalibutan o gidaog na kuno nato ang kalibutan pinaagi sa atong pagtuo. Unsay gigamit sa Ginoo sa pagdaog nato aning kalibutan na? Pagtuo. Pagtuo, akong ibalik-balik, no? Pagtuo ang maghatag kanimo kadaugan. Dili ang duda, dili ang pagunahunag dautan, dili ang paghunahuna sa mga butang nga lisod, nga dili makaya, pero ang gisultis Ginoo ang inyong pagbuntog sa kaaway pinaagi sa pagtuo. Sa in English nga translation gipakita dito nga dili ang pagtuo muhatag og kadaugan. Wala na gisulti. Gisulti dito ang kadaugan tungod sa pagtuo. So ang kadaugan mao ang imong kadaugan. Ang pagtuo mao'y imong kadaugan. So kung ang tao mutuo nas Ginoo, ang kadaugan mukuyog. Pero kung wala kay pagtuo, ang kapildihan, ang kakulang, ang kawadon, ang kalisdanan, mao'y mutumaw. Kay giklaro sa unang Korinto 5:4 nga atong gibasa, ang tanang anak sa Dios makabuntog sa kalibutan o gidaog nato ang kalibutan pinaagi sa atong pagtuo. So ang pagtuo mao ang nagdaog nato ngadto sa atong kaaway o maoy naghatag kanatog daog kay kita mituo. Ako lang balik kuno gitudo naman ninako kaniadto, ang pagtuo dili na ingon nga opinyon. Ang pagtuo mao ang lihok sa imong konbiksyon. Kung nabasa nimo ang pong sa Ginoo ni sulti nga mauna, convicted ka sa iyang gisulti ug niliho ka ang imong lihok maunay pagtuo. Moingon ang Biblia nga
siya ang mutagbo sa tanan ug nituo ka ni ana, niliho ka, nituman sa iyang gisulti, maunay pagtuo. Pero kung wala kay paglihok, wala kay pagtuo, bisag gikumbinser pa nimo imong utok nga mituo ka pero wa kay gilihok, wala gyud ka sa pagtuo. So sa atong pakig-away, pakikumbati sa yawa, kay ingon man sa unang Juan 2:12-14 nga naa gyud tay pakikumbati sa kaaway, pero kung naa nakas Ginoo ang mga mahan motido silang anak ug mga anak mao tungod sa kaalam gikan sa amahan, maghatag og kadaugan ngadto batok sa kaaway. Efeso 6:16. Efeso 6:16. Dad-a kanunay ang inyong taming, nga mao ang inyong pagtuo. Unsa kunoy atong dadon? Ang taming nga mao ang kay pinaagi niini makapalong kamo sa tanang nagsiga nga pana kaninyo sa yawa. So ang maka protehe sa atong paglakang sa Ginoo, pagtuo. Ang pagtuo maupoy kadaugan. Ang pagtuo, ang taming sa pagtuo, o ang pagtuo maoy mahimo natong taming sa mga ipana sa kaaway dinhi kanato. Karon kung imong basahon ang libro sa Efeso, nagtudlo si Apostol Pablo diha bahin sa imong posisyon sa Ginoong Hesukristo, unsa nakaatubangan niya ang mga mabuhat nimo, gitudloan taon saon paglakang sa atong paglakang sa pagtuo. Unya karon gitudloan ta unsaon nato sa verse 16, unsaon kuno nato pagprotehe nga dili ta maigo, dili ta mobali, dili ta masamran, dili ta mahuyang, dili ta mobali sa atong pagtuos Ginoo paagi sa taming. Ang kanang taminga mauna ang atong pagtuo. Now, kung akong basahon sa English, no, ingon sa diri, in addition to all this, take up the shield of faith with which you can extinguish all the flaming arrows of the evil one. Sabi na saya, makapalong kamo sa tanang nagsigang ipana sa kaaway. Unsay ato ko nung mapalong? Tanan. Dili pipila lang, dili usa duha tulo. Ingon ang Biblia, tanan nga nagsigang ipana sa kaaway aron ta mamatay sa pagpangalagad, aron ta mahuyang, aron ta dili na mutuos Ginoo. Ang Biblia nagtudlo paagi sa taming sa pagtuo, maprotehian nato ang tanang nagsigang ipana sa yawa. So gitudloan kita nga naatay taming. Ang kanang taming nga pagtuo. Ang pagtuo mo anay lakang sa imong nabasahan nga gisultis Ginoo sa imong kinabuhi. Dili na huna-huna. Daghang tao maayo gunahuna pero nasa impierno. Ngano man, wa may gibuhat sa ilang giunahunaan. Muna ingon na Biblia, kung nagtanaw ka sa bildo sa samin, nakita nimo imong dagway nga naay hugaw, pero wa kay gibuhat niini, naa kay problema. Either hugaw ang imong samin or hugaw imong mata. Nganong wa kay makita sa imong paglantaw sa salamin. So ingon ang pulong sa Ginoo nga ang taming sa pagtuo maoy magamit nato sa pagprotehe sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Mao na nga ang mga batan-on, kinsa igsuon? Kinsa ang mga batan-on? Tananta. Palupig di ay ka, kamura di ay. Sa tinuray lang no, kanang mga nangidad na kag 55 parong na pataas. Sa tinuray lang igsuon. Mo na pinaka the best time mabuhi. Nganuman. Kay bawo na makas mangingilad. Kay bawo na kas mga plano aning mga tawhana nga sa dugay nimong pagpuyo daghan na kang makita nga mubuhat pa lang sila, mabasa na nimo asa ni padong. Muduol pa lang gali nimo kay bawo mangutang ni. Kay bawo ka na, kay ngano sa taas nga panahon nga nabuhi ka. Mo na nga importante ang amahan mo tudlo sa iyang anak, kay ang anak
way alamag pero naay kusog. Munang gitudlo sa Biblia nga iandam ang kadaugan paagi sa pagtuo. Pagabot sa pagbuntog sa ayawa, ingon ng Biblia, gamiton ang taming sa pagtuo or gitawag nga shield of faith. Now, importante nga atong masabtan unsaon pagdaog sa atong kaaway. Kay bawman ta na mga saad sa Ginoo mo na ang mga end result kay gisulti na sa Ginoo, pero gikan diri sa Ehipto ngadto sa Kanaan, Canaan. Dahil mag sa Binisaya ang Kanaano kamong mga Kanaan. Kanang Ehipto ngadto sa Canaan. Kay bawta ang saad sa Ginoo, dadun mo sa maayong yuta, puno sa dugos. Kay babo mo kung say dugos nga naa sa Israel, di ba na may dugos? Di ba na may gisulti nga honey? I will bring you to the land of milk and honey. Unsa man ang honey dito sa Israel? Naabay dagang buyog dito, bubuyog? Wala. Unsay naa? Dates. So ang honey gikan sa dates. So ay mo pangitag buyog dito. Asa may mga buyog ani makakuha tag honey gikan sa Israel? Gikan na sa dates nila. Munang mungadto ka sa Israel, grabe ang plantation sa dates. Gwapo tanawon mura sila diri sa ato. Ang dates wala gihimong plantation, gihimong dekorasyon. Pero sa Israel, nikita sila sa ilang dates. Sa ato matalay na busog. Pero ang Israelita nakakaplag og maayong panalangin. So importante nga atong masabtan unsaon pagdaog. Unsaon nato pagkumbati sa atong kaaway. Unsaon nato pagprotehe ang atong kaugalingon. Mauna nga ang yawa anaa kay gusto gyud ta niyang buntugon. So importante nga atong masabtan ang mga pamaagi, ang mga proseso, ang mga butang nga angay natong sabton aron dili ta pildihon kay gisaad man sa Ginoo ang amahan nakahibalo, ang nahibalo magtudlo sa iyang anak ug ang anak mubuntog sa yawa. So naay support gikan sa amahan o ginikanan ngadto sa ilang anak ug ang anak nga naminaw sa ginikanan kaya may atong problema ron no. Ang atong problema di man ang amahan. Ang mga bata mas kantigo pa sa amahan. Murag na ako'y bara. Ang mga bata na ron maoy mutudlos amahan. Okay ra man na kung sakto. Pero ang problema nagtudlo nagsaktong amahan ang anak wa gyapon naminaw. Kay sakto lagi sila. Munang di mga busog. Kay gamay ra kayo ang sakto. Mayong buntag. So, atong sabton, importante nga naa gyud tay kasanatian unsaon pagbuntog sa kaaway. Especially no kung naay plano ang Ginoo sa imong kinabuhi. Naakay mabasa, madungog nga direksyon sa Dios sa imong kinabuhi. Nga gamiton kas Ginoo nga mahimo kang alagad sa Dios. Kanang mga punulunga igsuon maunay makapatayog sa hunahuna sa yawa. Kay naa naman kay kapadulngan bahin sa plano sa Ginoo. Kay kung mahibaw na sa yawa nga naa na kay plano kapadulngan dinha na kaniya sulay-sulayan, dinha na kaniya samuk-samukon aron dili ka mo padayon. Kay nganong kana di ay pasurwa day ko'y tumong, di day ko samukon sa yawa. Nganong samukon man kawa mo kay tumong? Inaimong tapat, eskwela ka, pero kay plano mo graduate. Masay bato siya, padayon ra, okay ra kay na. Mga to sa eskwelahan, di na mga to sa eskwelahan, mga to sa internetan. Hatagag allowance, instead nga gamiton sa pag-eskwela, gamiton sa bisan unsa. Di yung katagdon sa yawa, padayon. Pero magtarong na ka, di na ang mga pagsulay. Di man ganahan ng yawa mo, padayon ka sa sakto. Ang ganahan ng yawa, magpabilin ka sa dautan. So ano man ang yawa, maghunahuna, mangitag paagi nga mabuntog ta kung naan na tay tumong o destiny sa atong kinabuhi. Tungod igsuon,
kung makita na nimo ang imong destiny, plano sa Ginoo, kabalo ang yawa nga kapildihan na niya. Unsay mahibaw-an sa yawa kung naa na kay destiny? Ang iyang kapildihon. Maklaro na. So kung wala kay direksyon, daog ang yawa. Mura bitaw tog gin, katong giinom, di ba, ang 4 kantos? Kung sa may picture sa 4 kantos, si Gabriel og ang yawa. Kung imong pabarugon kuno ang 4 kantos, kisay naas-taas. Ang anghel, si Gabriel. Pero kung imo kunong imnon, kisa nang naas-taas, ang yawa na. Disiplina ang tawagan na igsuon og saktong kasinatian. Gamita ang 4 kantos nga way suod nga gin, himuon nga butanganan og buwak, wapo kay natanawon. Pero imnon ang suod, wa gid nay kapaingnan. So atong tanawon, ngano siyang interesado tungod kay mauna ang magbuntog sa yawa kung ang anak sa Dios ang naay kaalam gitudlo sa mga amahan ngadto sa ilang mga anak mupadayon sa ilang mga tumong buntugo na ang yawa. Ingon sa Hebrews 11:1, Hebreo 11:1, ang kahulugan sa pagtuo mao nga may kasiguruhan kita sa mga butang nga atong gilauman nga dili makita. Kasiguruhan sa atong gilauman nga unsa kuno igsuon? Dili makita. So ang gibasihan sa pagtuo igsuon nganong mulaon man ta? Nganong naamantay kasiguraduan sa dili makita? Tungod ban kay naatay sixth sense, naabatay ingon nga abilidad sa pagpanagna dili. Nganong mutuo man ang tao nga nituos Ginoo nga mahitabo ang saad sa Dios? Tungod kay una sa tanan naa kay pulong sa Dios nga nadungog. Ang pulong sa Ginoo mao'y naghatag kanimog pagtuo. Ang pulong sa Dios mao'y naghatag kanimo og pagtuo. Now atong sabton gamay no. Kung musulti ko kang Timothy, Tim, kuhaa ang cellphone sa imong tapad kay nagsigi siyag cellphone. Malipay si Timothy, kuhaon ng cellphone. Nya, kung unsa may gibuhat ni Timothy, iyan ang hunungon ug iyang kuhaon ng cellphone ug mo ari siya nako kay kusugoon siya nako kuhaan cellphone dad-adiri. Kung mubarog na si Timothy ug dad-on niya ang cellphone, ang tawagan na pagtuo. Kay ang pagtuo ang pagtuman man sa pulong, ang aksyon sa pagtuman sa Dios. So kung wala kay pagtuman sa iyang pung, wa kay pagtuo. Ang pagtuo dili una-una, ang pagtuo aksyon sa imong nadungog. So kung nagsulti ko kan Timoteo, naghatag kog pung, ang akong pung nagsulti, kuwaa ang cellphone sa imong tapad, dad-adire, ug nibarog siya, dala ang phone, nagtuo siya. Mituo siya. Pero kung wala siya ni barog, wala siya mituo. Wa siya naminaw, wala siya nilihok, kay waay pagtuo. Wa niya gitagad ang akong pung. Now, kung ako siyang inon, padung na siya, ay okay na di ay, balik na lang. So padung siya nako, tungod kay niingon ko, giusab nako ang akong pung, mubalik siya. But pasabot igsoon, ang iyang paglihok sa pagtuo, nagagikan sa akong pulong. Pag ingon ako ari diri, niya ari siya, pag ingon ako balik dito, balik siya. So ang iyang paglakang nagdepende sa iyang nadungog nga pulong. Now, akong i-translate sa Biblia. Ang pulong sa Ginoo sugo nato. Kung nisunod ka sa iyang sugo, nagtuo ka. Pero kung wala ka musunod sa iyang sugo, unsa man, wala ta nagtuo. Ug tungod niini atong masabdan nga nahitabo ang mga milagro. Dinhi tungod sa pagtuman sa pulong sa Dios, nahitabo ang kahibulongan mo. For example, niabot si Kristo sa dapit nga si Lazarus patay na pila na kaadlaw. Ingon ang Biblia, pag abot niya dito, nanimaho na ayaw na minimutag da Ginoong Yesus. Unsa may gisulti sa Ginoo dito sa lubnganan, Lazarus, gawas. Ang pulong ni sugo.
sa patay. Unsay natabong Lazarus, nibangon. Klaro kayong magtotoo siya. Ultimo patay, nibarog. Mituuman. Pero ang buhay, nasultian, wag lakaw. May pay patay. So ang Biblia nagklaro igsoon, kung ang pulong madungog, maghatag nagpag-aksyon o lihok. O sa initabo dito sa kasal sa Kana, wa nay bino. Unsay sulti ni Maria nga to kang Hesus tabangi kay ang imong igagaw gikasal wa nay mainom. Ang pung ni Jesus nagsulti, ibubo ang tanang tubig nga naa sa banga ibutang sa butanganan sa bino. Ug ang tubig nahimong bino. Pung. Ang pulong sa Ginoo naghatag og milagro. So atong makita nga ang gingarian sa Ginoo nagdagan naglihok paagi sa iyang pung. O sa atong pagkatao karon way labot ang Ginoo. Mulihok ta paagi sa pung, sa pulong sa tao. Mingon ang imong boss, ali diri kay sweldo na. Bisag unsa pa imong gibuhat, buhian gid na. Sweldo na gyud. Ingon nga, asa man ka? Na ako diri sa bukid Timbuktu, perting layo ah. Ingon nga, ang bonus ihatag na. Kadyot lang sir, 5 minutes. Hatagi ko 5 minutes. Maingon ang boss, manirado na may, kadyot lang yun sir, 5 minutes. Sana ko sa Timbuktu. Pero kung isugo paglain, na ako layo kayo. Pero bonus na galing, 5 minutes lang, moabot na ko. Makita nimo ang kausaban sa pung nga ilang nadungog, ang tinguha ang mga paningkamot. Nga numang ang batanon nga ni adto adik-adik, ni adto way tumong sa kinabuhi, kalit na lang madoktor. Na ay nadungog, nag-usab sa iyang kinabuhi. Nganong ang taong grabe mo inom, kalit na lang nahimong tarong nga tao, na ay nadungog nga pung. Nagpausab sa iyang pagkatao. Ni adto grabe babaero. Karon lalakero na. Mas ni grabe noon. Karon nihunong sa tanang binuang kay nakadungog og pung. So ang atog yung pinaka problema igsuon mao ang pung or atong tawgon nga informasyon. Pulong or unsa igsuon? So the making or breaking of a man is all entirely dependent on the information he received. So ang pagmugna, pagdaot sa usa ka tawo nagadepende, nagasigon sa iyang impormasyong madawat. Ang impormasyon mao na ang pung nga imong madungog. Ug tungod niya na atong makita nga ang Biblia naghatag kaayo og dakong importansya sa pung o tawgon natong mga informasyon. Karon unsa man ang pinakadako nga kurso nga gustong sudlan sa mga estudyante? IT. Itlog ray tarungon. Information technology. Sige lang ka og itlog pugo dito sa kilid. Information technology nga numan kay maoy karon dako kaayog kahigayunan sa ilang kaugmaon. Daghan na kayo, daghan ang kurso karon nga wa sa among panahon. Kinsa ba'y magtuo nga ang computer mahimong dako? Nga mahimo na ng kurso sa kolehiyo, nga himuon nimong masteral degree. Nga wa man na niadto ang computer namong naabtan, family computer. Pero karon grabe. Now, unsaon nato paghatag og balor sa information? Ang imong kapiot, kasakit, kaligutgut, o atong tawagon nga kalisdanan, resulta sa impormasyon nga imong nadawat. Og impormasyon nga imong gidawat. So it's really about the information, the way you act, the way you think, the way you behave. It's all about the information you're taking. Ano mga batanon hilig sa ilang mga barkada? Information.
Because they think their friends are better than their parents. Because their friends are better making them happy than their relatives. All about information because of what they feel about whenever they are with their friends. Information. Nganong importante man informasyon kay mao ni mag-usab sa tao. Unsa may gibot sa Ginoo kang Daniel? Gihatagan siya og informasyon, gipadapag yun si Gabriel aron lang sultian si Daniel. Kang Maria, nga himuon siyang magsabak sa Ginoong Hesus, gipada ang anghel, aron gipada ang manulunda, aron siya masultian, nga siya ang gamiton nga magsabak. Tubag ni Maria, resulta sa informasyon, ingon siya, so be it unto me. Informasyon, informasyon, informasyon. Now, atong tanawon, giunsa sa yawa ang paggamit sa informasyon. Mao na no, ang imong best friend, na inang tighatag og informasyon nimo. So kung ganahan ka sa imong best friend nga dautan ang una-una, mo na imong madawat nga informasyon sa imong pangutok. So giunsa man sa yawa, atong tanawon sa Genesis chapter 3, 1 to 3. Genesis chapter 3, 1 to 3. Nakita na? Genesis kapitulo 3, 1 ngadto sa 3. Sa tanang mananap nga gibuhat sa Ginoong Dios, ang bitin mao ang labing limbungan. Gipangutana sa bitin ng babae, gidid-an ba di ay kamo sa Dios sa pagkaon sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman? Mitubag ang babae. Makakaon kami sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman. Gihatagan sila access. Gawa sa kahoy nga ana sa taliwala ni ini, gidid-an kami sa Dios sa pagkaon bisan gani sa pagkikap ni anang kauya. Kung supako namo kini, mamatay kami. Mingon ang bitin, dili tinuod nga mamatay mo oy. Gisulti kini sa Dios kaninyo kay nasayod man gud siya nga kun mukaon mo niini maabli ang inyong salabutan pangutok ug mahisama kamo kaniya nga nasayod unsay maayo ug unsay dawtan. Ako na lang tapos ng gato sa size. Sa pagkakita sa babae nga maong kahoy, maanindot kayo og laming kanon, ang bunga niini ug makapahimo kani og maalamon, mikuha siya ug gikaon niya kini. Ug gihatag niya sa iyang bana. Ang bana ni kaon sahab. Kinsay musupak sa asawa? Unta ang bana. Di, ang bana ni suporta. Mayong buntag, maigsoon. Pag sayop, sayop. Tanang mga asawa musultiog. Ang bana di, tanang bana musultiog. Usa na lay mitingog. Tabangan ta mga igsoon. So giunsa pagpalayas sa yawa sa tao gawas sa Garden of Eden sa paglubag sa pulong, sa paglubag sa informasyon. So iyang gibuhat, giduol niya ang babae. Kaingon sila, makaduol galing ka sa babae, solve na ang bana. Amo nang gigamit sa mga ministerial meeting, mutando galing ang asawa, wa na'y problema ang bana. Pero bana among istoryahon, mayroon pa amo sang istoryahon ng mga asawa, pastor. Pero asawa nga among istoryahon, wa na'y meeting. Dayon-dayon. Ang mga bana na ami meeting, nga naay bayad, dugay mo human, kaya naay bayad. Pero asawa ang pabayron, human dayon ang meeting. Kaya wa na may board meeting. Di na magstorya sa banay. O sa mani, wala na. Di dahil, pero ang bana galing, suryahan saan ako asawa. Mao. Di na lang tamusupa ka na. So ang gibuhat sa yawa, giusab niya ang informasyon. Giingnan sa yawa, tinuod ba gyud nga mamatay mo kung sa ginadili sa Ginoo ninyo? Ingon ang yawa, di man mo mamatay. Kay kung inyong mo ng kanon, mahimong sama sa Ginoo. So giusab niya ang information. So kung ang information imong madawat sayop o dautan, di na ka mapalayas sa imong saktong katungdanan. Ang gibuhat sa yawa, gipakita niya ang bunga sa punuan.
pagkakita sa babae nga lami, ingon ang Biblia, verse 6, sa pagkakita sa babae nga ang maong kahoy maanindot kayo glaming kanon ang bunga nini ug makamay mo kaniyang maalamon mikuha siya bunga ug gikaon niya kini. Pagkakita, wa man niya tagda ni adto. Nya ang yawa kay naa na may kita niya nga naa ni tumong ning duha, gilubag niya ang impormasyon ug giusab nga nakasa sa Eva ug sa Adan. Mauni ang unang record sa bugno sa sayop ug dautan nga ang yawa nagmadaugon. Unsa iyang gigamit? Impormasyon. So kung naa kay amigo, amiga, naa sa gisulti nimo, naay hungihong sa imong kasing-kasing, ang akong pangutana, nakasabot ba ka sa sakto ug sayop? Unya kanang imong amigo naghatag og impormasyon, imo ba nang paminawon bisan kay baw kang sayop siya? Maikog manggug ko pastor. Kaysa may imong palipayon ang Ginoo o imong amiga. Kaysa may imong hatagan og katungod sa imong kinabuhi, ang Ginoo ang imong amiga, nga dautan ang gisulti diha kanimo, tungod kay gusto na niya nga inyong buhaton. So igsoon ang impormasyon ang gigamit. So ang atong pagkikumbati naa sa impormasyon. Our battle now is clearly about the weapons of warfare. And that's not about guns, or armory. It's all about information. Nganong kaniman, igsuon ang gigamit sa yawa. Tungod kay, ang pong nagdala og presensya. Ang pong nagdala kung sa igsuon? Once ang presensya mutungha ang impormasyon, ang pong nga nagdag impormasyon, muabot kanimo na anay lihok sa imong kinabuhi. For example, naay kay kaila nagbalita nimo, ingon nga namatay ang imong papa. Ang information imong nadungog o ang information, ang word na ay presence nga muhikap, mutandog sa imong pagbati. Pagdungog nimo nga namatay ang imong papa, muriak ang imong lawas tungod sa presence sa information. O kani, na akay gibati, sakit imong tangkugo, unya, nabati nimo nga mura kag malipong, unya, nisuka kag dugo. Nagpakonsulta kas doktor, laktod nga pagkasturya, human sa laboratory, ingon ng doktor, naaday kay cancer sa baga. Tangkugor may akong gireklamo nganong baga na may sakit. Moreklamo ta daghang rason. Pero ingon ng doktor, tungod sa resulta sa laboratory, nakita nga naa kay cancer sa baga. Abti ka ni adto, grabe ka mo duwa, malipayin kang tao, pagdungog nimo sa impormasyon, unsa may imong bation? Wa na kay kusog. Pagsige na kaghilak, mamatay na di ay ko. Unsaan man akong anak, 7 pa katuig ang pangidaron. Unsaan man ang akong utang, bag-o lang na akong giutang. Unsaan ako pagbayad, daganang mga pangunaw na nga musod. Bisag unsa pay klaseng pagdasig nga imong buhaton na ng tawhana, maglisod ka kay naay nakauna nga impormasyon. Nausad ta pagayo igsuono, kani manggungpong nagdala og presensya. Ang presensya, kung madawat na nimo, magdana siya og enerhiya. Power or energy. Unsa man ang word nga energy sa Binisaya? Kusog. So ang information madawat nimo nga imong gidawat magdana og kusog. Muriak ka ni ana, mo na ang gibuhat sa yawa, usbo niya ang information nga imong nadawat. Aron dili na kamo padayon sa normal nga dagan nga unta nga giplano sa Ginoo diha para nimo. Ug tungod ni ana, ang pulo nga imong nadawat, ang impormasyon nga imong nadawat mao ay naghatag og presensya, nga naghatag og enerhiya nga naresulta sa imong kawalay kusog, sa imong paghunong sa kinabuhi ug dili nakaganahang mupadayon pa. Nakoy usa ka amiga ingon siya namatay iyang bana, pastor wa nakoy rason nga anong mabuhi pa ko. Ako siyang gitubag. Imong miyembro di na sila rason.
Usahay ba ang atong impormasyong madawat mubuta sa atong lain pang rason nga unta hatagan nato importansya. Naa kay impormasyong nadawat, gibuta ka ni ana, tungod ni ana, di nakamubuhat sa sakto. Another example. Sabta pagayno, ang impormasyon na ay presensya nga muhatag og kusog kung paayo o pagkamaot ug kanang kusuga muhatag ka nimo o gitawag natong imahinasyon. Whatever information you receive will give you an imagery or imagination. Kayang information, himuon man na niya nga graphic. I-translate mo baga sa computer, iyang himuong graphic ang imong nadungog nga informasyon aron imong masabtan. For example, kitay na ay orange fruit na adire. Nya gihiwa ang orange fruit. Dako nga orange fruit. Gihiwa. Now, sa inyong nahunaw-naan karon. Orange nga gihiwa. Mabaho magaling ninyo. Di ba sa ato pag ingon pa lang nga gihiwa to nagbaho na ta. Nganuman, ang impormasyon nga imong nadawat nagdala nimong pangunahuna ug di na nimo malaki. Kitay magsulti ko ninyo na ay bata gikugo sa usa ka inahan nga naghilak kaayog kusog. Ang inyong unahuna, unsa man? Nag-imagine ug bata nga naghilak og kusog. Sakto di. Oh. Makita nimo nga ang impormasyon nga akong gihatag magdani mo imagery. Nga ang akong gisulti pag-ingon sa imong amigo, by inom tabay. So dayon, red horse, pulutan, muuli, wa na'y kusog. Muabot sa balay, suka na lay imong ipaambit. Muabot gina nga naman. Kay ang pong na ay gahom, muhatag o kausap. Kani, another example no, para lang maklaro. Informasyon. Graduating student ka. Excited kang mo graduate. Pag ngadto nimo sa final list of graduating, wala imungan. Di na kaganang mo uli. O ba, magpakamatay na ko, kay di ko mo graduate. Nitingog ba ang papel nimo ngingon nga, oh ha, hilak. Wala. Pero nga nung nahilak man ka? Because of the information nga nagda sa imong presence ug kusog nga ni-react sa imo, nakita nimo di ka apil sa paso. Kay napaso ka. Now, what can only be done? Aron ka magmalipayon? Usara. Mingon ang taga-din nga naghatag sa finalist, ay nasayop di ami ang karaan day ng listahan. Manangwa imungan. Apil day ka. So, muambak-ambak ka. Nagsulti ba ang papel nga ambak? Wa. Ni-react ka sa informasyon nga imong nadawat. So, kusganon ang informasyong mo impluwensya sa imong mga pagbati. Mao nang atong bantayan kung unsang informasyon ang imong gidawat. Moingon among kuyog sa trabaho. Oh, pre, ayaw lang na ilista ng atong gikarga dire. Ato lang ng ato-atuon. Kita lay muda ni ana pag-deliver nato sa kargada parong dito pagpauli o matay kargada, kuha tag kargada ay lang i-report. Dungog sa imong informasyon, bitaw mo kita ko. Pero kung masakpan ka, kita kayo. Unya, mubalik ra ba gyud na kayang imong gitanom, imong anihon. Unya, ang kalami sa Ginoo no, ang ani mas dako gitantan, gidasok og mag-awas-awas pa gyud. Now, nganong ang mga dagkong kumpanya, multi-billion companies, dako kaayo silag puhunan sa information technology. Ang term igsuon access of information. Nganong dako silag ihatag nga premium sa ilang IT department because this allows them to be in the advantage. Kita sila sa trending, kita sila gibot sa pikas kumpanya, ilang kontra mo ni mo na ug nagresulta nga sila mas madaugon.
Kanang dagkong conglomerates, grabe na ang ilang technology sa information o gitawag natong automation tungod kay naghatag nag-informasyon nga makalabaw sila sa ilang kompetensya. Kabalo ba mo nga ang Facebook, ang Twitter, ang Instagram, ang Messenger, ang WhatsApp, ang Viber, ang tanang nagsugod ug na nag-iya niini midato tanan. Kaybaw sila nga ang ilang mahatag nga impormasyon makadaog ug makapildi sa ilang kaaway. Nganong ang United States of America nagpatawag sa Facebook, sa owner sa Twitter, sa Instagram, tungod sa isilabihan ang TikTok. Kay gikan man sa China ang TikTok. Gi-scrutinize nila kung naambay embedded information nga makuha ang China gikan sa tanang mo subscribe. Wa mo kabantay katong mga tao nga nag-usab-usab bitaw inyong naong sa Facebook nga ang imong itsura ing anay niya gibaylo-baylo imong naong muna nakagartistahon. Gigamit ang gitawag nga AI. Kay bao ba ka, usap pa lang na mo gawa sa Amerika, naghatag na og warning. Kuwaon ang inyong informasyon. Di lang sa mga tao nga naagi plano, pero ang mga scammer o hacker, dali ra kaayo mo mabitik tungod sa inyong gipanghatag nga picture. Padapa more. Pagwapa pa more. AI mo lang. Karon gibantayan sa Amerika ug sa Europa ang AI. Kay naa sila'y dakong nakita nga makadanig nasod, makabuild og nasod, makadaot sa nasod, makabalhin og kwarta sa dapit nga dili angay balhinan, makakuhag kwarta sa dili angay kuwaan. Ing ana kadako ang mabuhat sa information technology. Kanang mga hacker nakakaton ra ba na kay nagdula-dula lag Facebook, dili gitun-an nila ang information technology. Ing na imong tapad hunong nagpang-scam. Now, let's talk about information a little bit. Naalang ko'y gamay nga oras. Kabulo ba mo nga si Adolf Hitler? Kailan mong Adolf, di ba? Si Adolfo. Si Adolfo, giunsa niya pagkabig ang Germans nga mahimo silang sundao. Wala man sila nag-massive recruitment. Kada adlaw lang nga radyo. Ang German kusganon, ang German maayo, ang German hantod sa ang mga bata nagtubo nga nagunahuna nga ingana ang German. Angay gid silang mahimong German soldier. Munang massive ang pag-enroll o pagngadto sa mga kalalakinan sa German nga mahimo silang German soldier tungod sa campaign using the radio slogan. Ang Hamas o Iran, nganong ang mga tao wa pa nakatubo, suko na sa Israel. Kay gipatubo nila ang hunahuna sa mga bata nga ang mga Israelita mga demonyo gikan sa yawa. Ug dili na nato angay nga dawaton. Mo na gipadagan sa Hamas. Mo na mga bata pa lang sila, gitudloan na sila ang Israel, kaaway na sa kalibutan. Na ay gitawag nga anti-Semitism information. Ang pagbatok sa Israel, paagi sa kampanya sa mga tao, batanon pa lamang, gidawat na nila. Gi-interview ang pipila ka Palestino. Wa mo nakapangutana, nganong giblaman sa Palestinian ang Israel, nga unta ang ilang i-blame ang Hamas. Ang Hamas mo ay political machinery nga nagpadagan sa Palestino sa Gaza. Pero nganong pagbombardiyo sa Israel, sa ilang reaksyon sa pagpamuhat nga dautan sa Hamas, ang gi-blame karon ang Israel. Nganong di man nila i-blame ang Hamas? Hadlok sila sa Hamas, kay gisultian sila kung imo ming itudlo dautan kang tao o treason ang imong kaso. Ang treason sa ila or betrayal of the country is going to be death. Hadlok sila na. Nagtubo pud sila
nga ang kaaway gyud Israel bisag ang nidaot nagsugod sa samok sa ilang kinabuhi ang mga Hamas, ang ilang hunahuna Israel lang gihapon tungod sa impormasyon. So ang imong pong ang impormasyong madawat maghatag kanimo gahom na anay epektong mabungahon, makahimo nimo kadaugan, kapakyasan, kaayuhan, or muhatag nimo kadaot or kapait sa imong kinabuhi. Impormasyon. Kaya nung dumong Queen Esther, o si Queen Esther, kailan po mong nahaman? Okay, si Nahaman, kontra ni Queen Esther. Kay Nahaman, mura ni siya usa ka duol suod nga higala sa hari, nga bana ni Queen Esther, nagsulsul sa hari nga ipapatay ang tanang Hudyo. Nga wa siya kay bao nga ang reyna di ay Hudyo. Ipapatay niya. Pagkadungog nga mo na gisugo, nagkampo sila, nagamiton si Esther nga mausap. So, nasakpan si Nahaman nga dautan ang tuyo o gipapatay. Karon, nakapakatap naman sa informasyon nga patyon ang mga Hudyo sa laing-laing probinsya kaning adlaw, kaning orasa. Patay na si Nahaman pero ang informasyon wa pa nausab. So ang gibuhat ni Esther, gisultian niya ang hari na ay daotang gibuhat si Nahaman, gipapatay niya ang tanang Hudyo nga ako usapot. Usba ang informasyon. So nagpadag bagong informasyon ang hari nga dili itugot ang pagpatay ngadto sa mga Hudyo. So akong balik-balikon igsuon, ang pulong sa Ginoo na ay mahatag nga maayong butang. Ang pulong sa yawa maghatag kadautang butang. Sumupili gyud ka. Kinsa may imong gipaminaw, kinsa may imong gidungog. Moingon ta, pangalag, pag-share, pag matutuog tao diha sa Ginoo, dili ka kay maulaw ka. So kinsa imong gipaminaw? Ang Ginoo nga nagsugo o ang yawa nga niingon ayaw? Igna imong tapad tubag pud oy. Munang ingon ng Biblia, the book of the Lord, Joshua 1:8, the book of the Lord shall not depart from out of your mouth. You shall meditate on it day and night, and you will observe to do all that is written therein. Then you shall make your way prosperous, and you shall have good success. Gitudlo sa Biblia, ayaw gyud ibiya sa imong baba ang paghunahuna, paglitok, mabuntag man o gabi o pagbuhat sa mga nahisulat sa pulong sa Ginoo, kay di na ka mahimong malambuon o mabungahon. Igsuon, simple lang ang kinabuhi. Maminaw tas Ginoo sa iyang informasyon o maminaw tas yawa sa gusto niya alang kanato. Nagampo ko igsuon nga sugod rong adlaw, imong sutaon ang imong madungog. Because if you only hear whatever you hear and believe whatever you hear, you will lose whatever the Lord has placed over your life. Mawala tanan, kaya nga naman, you're starting to put an information that is not the will of God for your life. Hantod karon mo inom lang gyapon, hantod karon mo inom lang gyapon, hantod mo inom lang gyapon ka. Kay mag-inom mo sa imong mga amigo, pre, labi kay pre no, sige lang mo katawa. Malipayon kay ka kay nag-inom mo. Kunya, saktong simpleng pangutana, sakto ba na o di? Sa batanon pa ta, mga nga, sayop na, pero ano inom man karon? Lingaw man. Reklamo, grabe pastor, ang kilo sa bugas, 50 city. Ang mais, 50. Sa numero 16. Ang bugas nga puwa, tag 90. Pero may na lang kang ang Red Horse 130 lang. Wa gyud ni saka. Ang bugas 50 city gireklamuhan. Ang mais gireklamuhan, ang Red Horse nga 130. May na lang kay wa gyud ni saka ang Red Horse. Barato gyud mo diri day. Dito sa Pikas mahal kayo 150 dito. Information. Mahal sa Red Horse. Hindi, barato na kayo na, oy. Palit bugas, mahal sa bugas, oy.
Ginoo tabang sa atong utok na bilin. Ug tanang wa na nag red horse. Kay nag white horse na. Igsoon, ayun ang tao ninyo ipilosopiya ng mga simpleng mga butang. Pastor, dinigyo ko mainom karon. Ugma lang. Mauna na ron. Ingong galing dili na gyud. Ayaw na pangitag rason. Dinigyo ko mamakak ugma. Karon ra, okay kwarta. Impormasyon nga imong gidawat mo ay magmugna sa imong mga kalihukan. Ug tanang nakasabot sa gahom sa puong musultiog. Hinaotig suon dili na ninyo tanan dawaton ang inyong madungog. Inyong bayluan og saktong impormasyon sa ngalan ni Jesus. Nay ingon, kanang mga pastor, siguro nagtudlog tights kay sila'y malingaw. Ingon po itong uban, bitaw! Nayawaan na yun mo. Dugay na kayo ng istorya sa awa para di mo muhatag sa Ginoo, di mo mulambo isuon way labot ang pastor sa inyong pagtuman sa pulong sa Ginoo, inyo nang tulubagon sa Dios. Kung di mo muhatag, okay ra kayo ang Ginoo mo tagbo sa ilang mga alagad ug siyang simbahan, pero kamoy maalaot. Kay ang pagtuo, pagtuman, paglihok o pagbuhat sa sugos Ginoo mo na klaro nga pagtuo sa Dios. Ug tanang mga alagad sa Ginoong maminaw og sakto musultiog. Atong pakpakan ng Ginoong Dios daygon ka Ginoo. Kitabangan batas Ginoo karon taknaa. Okay, naatay baby dedication, sorry. Okay, naatay water baptism. Praise God. Kinsay nagdala niya? Sister Nicole, praise God. Salamat, Sister Nicole. Atong balikan ang bautismo walay labot sa relihiyon, ang bautismo sugo sa Ginoo sa Mateo 28 nga nagsulti, go and make disciples of all nations, and then ingon sunod dito, baptizing them. Bautismo sila sa ngalan sa Mananaw ng Espiritu Santo. Kay ang bautismo simbolo sa kamatayon sa kasalanan o pagkabanhaw sa bagong kinabuhi. Paggawas ni tubig sa pagkabanhaw sa bagong kinabuhi na gikan kang Kristo. Atong ituyad ang atong kamot diri sa tubangan para kang Jenica Antonio. Salamat sa Dios. Amahan namong langit no, nagpasalamat kami sa kinabuhi ni Jenica Antonio sa iyang pagdawat sa imong pung ug karon Ginoong Dios, mituman siya sa imong pulong, ug ang bag-ong kinabuhi, maiyang makaplagan, mapuy-an, susama sa imong mga saad, sa iyang pagtuman sa imong sugo, nga magpabautismo sa tubig. Amo siya karon witness, kami ang saksi sa iyang pagtuman sa imong pulong, ug ako siyang gibautismohan sa ngalan sa Mahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen, ug amen. Yes! Atong pakpakan ng Ginoong Diyos. Thank you, Lord. Salamat sa Ginoo. Amen. Manindog tang tanan. Pastor Shoni. Adunay Cutting Edge Fellowship karong Wednesday o karong Thursday ang Real Men o sa Friday ang atong mga college students nga cruisers o Saturday ang atong mga teenagers nga cruisers. Okay? Akong imbitahan ang mga first-timer nga moari diri paghuman nato sa pag-ampo. Atong iisa atong mga kamot. Ginoong Diyos, akong gipanalanginan ang imong mga katawhan sa ilang paggawas, sa ilang pagsulod, sa ilang pagpanarabaho this week, ay sila imo nang gipanalanginan. Tanan nga ilang buhaton, mahimo kining successful. Salamat, Lord, nga ikaw magagiya kanila pinagi sa palang Espiritu. O salamat sa proteksyon, sa sakit, sa mga temptasyon, madaugon ang imong mga katawhan, O Diyos. Kinakong giampo sa ngalan ni Jesus, ug ang tanan mo ingonog.
Amen. Your success to our son, and every believer is a disciple maker. God bless you all. Og hasta dito sa atong live stream. Palihog, we would like to know you. Butang inyong pangalan o address para amo kamong mabisita, maila-ila, o ma-follow up. God bless you all. Ang first time, palihog na diri si Sister Shiloh. God bless us all.